Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live sa baguhay lang natong pagsaulog mga kapuso sa Sinulog 2021 o Fiesta Senior. Pangustahon tang assessment sa atong mga otoridad ning maong new normal nga kasaulugan karong tuiga tungod sa pandemya. At usang kumustahon mga kapuso ang dagan sa turismo dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Epekto gihapon ining nasinati nato nga krisis karon makauban nato karumbuntaga mga kapuso. Sakop ni siya sa Execom sa Sinulog Foundation ug ingon man na chairperson sa Cebu City Tourism Commission kanhi Konsehal Attorney Jocelyn Joy Pesquera. Good morning, Ma'am Joy. Good morning, Nico, and good morning to all your televiewers. Daghan kayong salamat, Attorney, for joining us this morning. Gikan kaninyo sa Sinulog Foundation, kumusta may assessment ninyo, Attorney, sa kinatibuk-an natong kalihukan? Yes, Nico Parag. This Sinulog is a very challenging one because atua, we really have to comply with the directives of the IATF and also with the PNP. Although we originally planned to have live street dancing but no audience, however, because of the directive of the IATF, ato na gyud nga gidritso na mo ang among plan B because nagplano na padaan nga eventually maghimo ta sa atong events na virtual. Even nga pagaingno nato nga virtual, pasalamat kay mi nga daghan kay ang support nato. In fact, last Sunday ato sa napakita ang mga presentations from other parts of the world. Kami even pag start lang gyud gani Nico ato ang pagka January 3 among the launch ang virtual fun bike. So it is at the same time a Sinulog event and a promotional material for our Cebu City tourism. Attorney, kumusta sa kanang series of activities nga gipreparar ninyo sa SFI? Unsa may nahinayon o unsa gyoy wa mahinayon? Kay understand do na may nadayon katong Sinulog Idol, Festival Queen. Of course, ang uban virtual na lang yun, ang halos tanan sa mga kalihukan. Ang ato ang magandaan, giandam gini na ito, Nico, nga 90% virtual. So, ang ato na ginunta nga actual at the time sa Grand Parade was the supposedly the street dancing here at the SRP o ang ritual. So, those things, maratoy, wala madayon nga actual. Ang ato, we still have the mass, we still have the Best of Cebu, we still have the finale, we still have the fireworks, and then also the training nato sa ato mga choreographers iato naman to siyang virtual. And then mo na siya nga parang tag mix virtual mix live. Ang naka-challenging lang sa gyud Nico kaya to really get all the materials way back like even 1980s. Attorney, through the years Sinulog has been a crowd drawer. Dako kay impact sa atong turismo dinhi sa city, of course sa tibuok province of Cebu. Unsay epekto aning nahitabo nato urang tuiga sa kanselasyon sa kadaghanan sa mga kalihukan kung turismo ang hisgutan, Attorney Joy? Karon it's really zero international guests, and then atay mga ang nang ari lang gyud na mga diri sa Cebu ang katurag yung mga pilgrims, and fortunately ato asang misa sa basilica, the church authorities also decided na wala nay face-to-face na misa nga pagahimuon. So those things really affected our tourism industry. And you know what, Nico? Kani ang kadaot sa tourism industry kabahin ng pandemya, nagsugod pa third week of January last year. So mauna kami naningkamot mi nga even we can go just virtual para just to perk up the interest of our people, perk up the interest of the tourists, local and international, that they can still put it in their minds that there's still Cebu City that they have to visit. Attorney, unsa estado sa itong mga hotels karong panahon na, Attorney, nag-operate na ba tanan or doon na pagyoy, wala pagyod, maingon tang wala pa makabangon? Natay mga hotels na nag-open na, mga 90% sa itong hotels nag-open. And then some decided nga still di na lang sa mo operate because ang ilang sanggitanaw ang ilang operational expenses. Ipapili naman good ang ato mga hotel, ato ang mga hotels, either they go for leisure, isolation, or quarantine. So dili na sila pwede nga mo mix. Kaya in the past,
katong last year, pwede man sila na ay portion for leisure, portion isolation, for portion quarantine karon, dili na pwede. Attorney, mubalik ko aning sa issue sa sinulog. Katong wa pa nakansilar ang atong virtual sinulog, doon na may mga contingents nga nagpreparar ng daan o niya na issue man tong mga nagasto na sa mga heads of contingent, kining mga choreographers. Doon naman to'y gisaad nga ihatag nga unsa man to ayuda, refund sa mga contingents nga muapil unta adto. Unsa na may update ato, Attorney Joy? Ang ato agad niya, Nico, ang every year the city government is providing financial subsidy sa atong mga contingents. And then even this year, nag-andam sad ang city government and it's already budgeted. And then ato alang karun, kaya because wa may presentation. So ang ato ang i-process karun, it's only half ang sa ato ang financial subsidy. So kana on process pa na siya. So the reason sad nga half lang sa ang i-process nato, it's because nga napamantay intended ng mga presentation. Alright, in closing ani atong conversation, Attorney, mensahe nimo sa atong mga kaigsuunan nagtan-aw karon mga deboto gikan kaninyo sa SFI o sa City Government. Mapasalamaton kay ni sa tanan nga ni views and then nihatag sa sila mga comments to the social media. Rest assured, katong inyo ang mga comments, we're taking into account and then for unsa pa amo ang kinahanglan ng mga improvements, rest assured amo apang pagabuhaton. And then for the next the coming months, February, March and April, we will coming be up with more events para gyud nga in relation also to the quincentennial. Thank you so much for joining us, Attorney Pete Senior. Gihapon kanimo, Attorney Joy Pesquera. Salamat.